May price pa. Wala akong sudan guys. Dira ako ang gitamalit guys. Sa yugin. Takuri. Dira. Tag 225. Mura ko bagong menu guys. Kaya namalit ko kaldero, kaha, takuri, manggana, balde. Di ala akong kaha. Kaha o kaldero. Karon magprito ko buwad, testingan ako na siya. Prituhan ako sa buwad. Kay maniud to ko magsudan ko buwad. Testingan dayon nato ni. Naisang bag di ari guys. Kal na ra ba ni? Sa pinagdalaan ni no. Get dan ko diri sambag. Thank you. Unya, di ay ko tanon nga para sa panihapon lang ni siya. Kamunggay na lay kulang ani. Mapalit ko lotion, wipes, tamtax, tas powder, bangko nga gamay. Dira. Ngatag 45. Luto na ang buwad guys. Magbalhin ko sa ako ang jacket. Kay init dito sa tabangan. Wala ko makatag na magtamis kay ano siya balbahan na kay Ari na ko siya ibalhin. Kay init kayong hari.